ang panapos dasig ang amahan namo. Ang mga pulong among mga pangayo. Mupatighulog kita karon sa ikaduhang hutong sa mga pangayo, ang ato mga panukarang panginahanglan, ang kalanon, ang mga panalipod batok sa sala, batok sa panulay og sedotan. Ang duha ka hutong dili pagabulagon sanglit si Kristo mismo ang nagdugtong kanila diha siyang pag-ampo. Og ang katurungan tataw, ang Diyos mismo nag-atiman sa ato mga panginahanglan, ang iyang ngalan, gingharian og kabuboton, gitumong ni ini pinaagi sa paghatag siyang gugma, nga manubag sa ato mga panginahanglan. Bisan si Jesus midason, ayaw kabalaka sa pangutana, sama sa unsay among kanon, o unsay among imnon, o unsay among isulob. Ang mga way pagtuo kanunay nanghita ni ini mga butanga, ang inyong amahan nasayad sa tanan nga inyong gikinahanglan. Pangita pag-una ang iyang gingharian, diha kaninyo ang iyang paagi sa pagbalaan o kining tanan ihatag kaninyo nga kapinpa. Mateo Kapitulo 6, versikulo 31 hangtod 33. Ang mga pulong, ang kalanon namo ihatag karong adlaw. Sa dakong pagsalig nag-ampo kita ni ini ngadto sa atong langitong amahan, kinsa naghimo nga ang iyang adlaw musubang sa madawtan og sa mga maayo. Ang ulan mahulog sa mga matarong og dili matarong. Mateo Kapitulo 5, versikulo 45. Ang salmista ng awit, silang tanan nagtan-aw kanimo nga muhatag kanila sa pagkaon sa hustong panahon. Salmo Kapitulo 104, versikulo 27. Ihatag kanamo may usa ka pulong sa kasabutan sumala sa panukarang papel nga nagdugtong sa isig ka partido. Ang atong buhat sa pagtubo, pag-ugmad, pag-apod-apod sa pagkaon, nagsalig diha sa kinaiyahan og sa kinabuhi nga gihatag o gipadayon sa atong magbubuhat. Busa kita nag-ila sa kamaturan nga ang pagkaon usag yun kagasa sa atong amahan, kinsa angay natong pangayuan og pasalamatan. Ang kalanon dinhi nagkulugan og tawhanong pagkaon nga gikinahanglan sa kinabuhi sa tao. Sa usa ka pulong, ang kalanon sa kinabuhi. 1 Kapitulo 6, versikulo 35. Kalanon namo sa ato pa ang matag usa kanato nagkinahanglan nining maong pagkaon nga bunga sa katalimbanong paningkamot. Si Jesus nagtudlo kanato sa pag-ampo alang sa kalanon namo. Gipanghimug-atan ang tawhanong panag-ambitay, sanglit kitang tanan managsuon man diha sa Dios atong amahan. Gawas pa ang pangaon nagkalugag pag-atiman sa atong lawas nung kinabuhi aron magpadayon ang atong pagpuyo-kuyog sa uban. Busa ang pangayoon usa ka katalingbanong buhat sa tao, usa ka salusalok kuyog sa uban, dili lamang sa pagkaon sa lawas kung dili usab pagkukabildo og panaghuyhoy alirong sa talad. Busa ang pagkaon tinuod gayud nga tawhanon kung kini adunay panag-ambitay og pag-abagay sa usag-usa. Ang kalanon nagpanawagan og kausaban aron pagtubag sa kagutom nga salawayon nga midagsang karon sa tibuok kalibutan ug dinhi sa atong Pilipinas. Ang mabungahong tubag sa mga panginahanglan sa atong isig ka tawo naghagit sa tanang Kristiyano sa tinagsa og hinugpong diha sa tawhanong banay. Kining maong hagit gipadayag na diha sa daang tugon. Ipaambit ang imong pagkaon sa magigutom, pasilungi ang mga dinogdaog og walay kapuy-an, hatagig sapot ang mga hubo, kini ang puasa nga akong gipangayo. Isaya Kapitulo 38, versikulo 5 hangtod 7. Si Kristo naglatid nining hagit diha sa sambingay sa dato og ni Lazaro. Ang dato nagsapot sa panapton nga dagtong pula og lunsay nga lino og nagpiging matag adlaw, samtang ang kabus nga Lazaro nga makalilimos naghulat sa pultahan, naputo sa mga nuka, nangindahay nga makakaon sa mga mumho nga mga tagak sa lamisa sa dato. Lucas Kapitulo 16, versikulo 19 hangtod 31. Ang sambingay tukma nga naglarawan sa lubos nga pagkadawo, way pagtagad, murag taro nga baruganan sa dato ngadto sa gutom nga Lazaro. Kining tinagsang kalainan sa dato og ni Lazaro, nahitabo karon ngana sa kinatibuk-an sa atong kalibutan nga gihulagway sa katalimbanong sa laod og makasasalang sistema,
social and structural sin. Ang pagkasusama nila mao ang makalilisa nga kakulangan sa tawhanong panukarang bili nga may hinungdan sa dili makiangayon daw tang kahimtang. Kining maong kahimtanga nagatiyabaw na sa pagpangitag bag-o, mamugnaon nga sistemang katilingbanon sa ekonomiya o politika alang sa makiangayong pag-apod-apod sa mga katigayunan sa yuta ngadto sa matag tao. Apan kining maong mga pamaagi mulampos lamang kun ang mga tao nga nagdumala tinuod nga mag-usab sa ilang kasing-kasing. Ang PCP2 ug ang National Pastoral Plan nagpahimug-at pag-ayop sa panlantaw sa pagtuong Katoliko nga maoy mga mata nga mugiya sa paghablon sa atong katalimbanong panapton. Aron ang maong panlantaw magmapuslanon kinahanglan nga ang bag-ong kasabutan ni Kristo mulamdag ug muagni dili lamang sa matag usa ka Pilipinong Katoliko kung dili usab sa mga pundok ug mga kapunungan. Nagpunting kini sa tinuod nga katalimbanong pagkausab nga nagtutok sa tinuod nga kaugmaran sa Pilipino, siyang tahas alang sa kaangayan, kayuhan sa tanan ug gugma diha sa pagsayloay ug pagtinabangay. Apan ibabaw pagani niining pagkaon sa tao nga gidalit sa tiunay nga salo-salo ug panaghuyhoy, aduna pay lain tawhanong panginahanglan. Si Kristo nagpasidaan niini diha sa iyang tubag sa unang pagsulay kaniya nga himuon ang mga bato nga pan. Dili sa pan lamang mabuhi ang tao, kundi sa mga pulo nga magagikan sa baba sa Dios. Mateo kapitulo 4 bersikulo 4. Naglangkob kini sa pulong sa Dios ug ang iyang huyop ang espiritu. Si Amos nanagna og usa ka gutom dili sa pagkaon kundi sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Amos kapitulo 8 bersikulo 11. Busa ang takdo nga kalugang Kristiyano sa pagpangayog pagkaon mao ang pan sa kinabuhi nga naglangkob sa duruha ang pulong sa Dios nga gidawat diha sa pagtuo ug ang lawas sa Ginoo nga kalawaton diha sa Eucharistia. Ang mga pulong ang kalan namo sa matag adlaw. Ang kalanon nga gipangayo dinhi nagkahulugan sa kalanon nga atong gikinahanglan sa lawas ng kinabuhi. Kalanon nga maabot sa gingharian sa Dios o kalanon sa gingharian nga ani na dinhi diha sa pagtulon ni Jesus ang pulong sa Dios nga nagpakatao og diha sa Eucharistia. Apan aduna pa kaniadto sa wala pa kining ato makatilingban nga wala pa makailag unsay balaan, ang kalanon ginaisip nga balaang butang gitahod tungod sa iyang pagkalambigit sa misteryo sa kinabuhi. Diha sa karaang kasabutan, ang kalanon giisip nga timaan sa Dios nung pag-alima sa iyang katawhan. Alang kanato sa bag-ong kasabutan, ang kalanon balaan tungod kay si Kristo naghimo niini nga kahimanan siyang presensyang makaluwas sa sulod ug uban kanato. Ang pagkabalaan sa pan sa kinabuhi ni Kristo gihan-ay diha sa Ebanghelyo ni San Lucas nga naghulagway niini isip panaw sa mga Kristiyano padulong sa amahan. Dinhi nining panaw nga Kristiyano nakaambit kita sa mismong panglantaw ug misyon ni Kristo. Ang kalanon dinhi nahimong mana nga Kristiyano. Sa atong panaw ngadto sa amahan, nag-alima kanato pinagi sa pag-ambit sa kinabuhi ni Kristo, siyang kamatayon ug pagkabanhaw. Busa diha sa Kristohanong salusalo, sa panihapon sa Ginoo, ang pagpika sa panmaoy, una, usa ka panawagan sa pagkatinunan o sa pakigiuli sa usag-usa. Lucas kapitulo 5 bersikulo 27 hangtod 32, kapitulo 7 bersikulo 36 hangtod 50. Ikaduha, usa ka panawagan sa misyon. Lucas kapitulo 9 bersikulo 10 hangtod 17, og nagdapit sa usag-usa sa pakighuyhoy. Lucas kapitulo 10 bersikulo 38 hangtod 42. Nagpaambit ngadto sa mga kabus. Lucas kapitulo 14 bersikulo 1 hangtod 14. Kapitulo 16 bersikulo 19 hangtod 31. Nagpasaylo og nagsaulog sa paghibalik sa nawalang namatay nga mga Kristiyano kinsan hiuli sa bag-ong kinabuhi. Lucas kapitulo 15 bersikulo 1 hangtod 32. Ikatulo, pagtanyag isip gasa siyang kinabuhi alang sa kinabuhi suban. Lucas kapitulo 22 bersikulo 14 hangtod 38. Diha sa pagpika sa pan, din kita nakila sa atong Ginoong nabanhaw. Lucas kapitulo 24 bersikulo 13 hangtod 35.
Ang pangayo nato sa kalanon sa matag adlaw gihimo uban sa anak. Libot siyang talad nga yutan-on ang halaran. Mao kini ang sakramento uban kanato siyang tunhayng bangkiti sa gingharian samahan ngadto diin kita nagapanaw. Lucas kapitulo 22 bersikulo 14 hangtod 20. Atong gihalad kining pangayua diha sa espiritu kinsa nag-uban kanato diha sa Kristohanong panag-usa. Koinonia aron ipaabot ang atong makinahanglan ngadto samahan. Buhat kapitulo 2 bersikulo 42. Og nagdala kang Kristong nabanhaw dinhi kanato diha sa pan sa kinabuhi. Ang ikaapat nga pagkabulahan nagmatuod sa pangayog pagkaon diha sa pulong. Bulahan ang gigutom ug iuhaw sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ang gasa sa espiritu nga kaisog nagpuliw sa maong katuyuan. Gawas pa kining pangayo sa matag adlawng pagkaon karon og sa ugma nagpalanog sa atong Pilipinhong tinguha sa kahulugan sa kinabuhi diha sa atong kultura sa Solo-Salo. Ang pangayo nagsunod og nagpunting sa mga sugo aron pagtahod o pag-alima sa gasa sa kinabuhi nga gikan sa Dios. Lakip ang bag-ong kinabuhi nga gihatag sa bunyag o gilig-on sa pirma. Apan labaw sa tanan, tingog kini sa atong pangandoy kang Kristo isip atong pulong sa kamaturan o Eucharistikanhong pan sa kinabuhi. Busa, kining pangayo sa pag-ampo sa Ginoo naglukop sa atong kasinatian sa kulturang Pilipinhon nga mapasalamaton og matinahuron sa kinabuhi, labi na sa bag-ong kinabuhi nga gihatag kanato diha ni Kristo. Ang mga pulong og pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kining maong pangayo nagsugod diha sa atong masaligong pakimaluoy sa pasaylo nga lig-on hasukad sa atong pasiunang pagsangpit. Amhan namo nga anaa sa langit. Sanglit aniya kita sa tubangan sa atong Aba, atong tatay, isip nga anak nga masupilon, nga nakaamgo sa pagpauli sa ato nga mahinulsulon. Amahan, nakasala kami batok sa langit ug kanimo. Dili na kami angin tagon nga imong anak. Lucas kapitulo 15 bersikulo 17 hangtod 19. Usama sa publikano nga dili gani moihat sa iyang mga mata ngadto sa langit, kundi nagpamukpok sa dughan ug nagampo. O Dios, kaluy ako nga makasasala. Lucas kapitulo 16 bersikulo 13. Ang atong pangayo may usa ka personal nga pag-ila sa atong pagkamakasasala. Ang sukaranang kamahinungdanon ini gipadayag ni San Juan. Kung kita maingon, wala kita sala, naglinla kita sa atong kagalingon. Ang matuod wala diha kanato, apan kung mila kita sa atong mga sala, siya nga matarong kasaligan nga mopasaylo sa atong mga sala, ug linisan kita sa tanang kalapasan. Kung kita maingon wala kay kitay sala, gihimo nato siya nga bakakon ug ang iyang pulong walay luna dinhi kanato. 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod 10. Apan kining atong gikumpisal tungod sa atong pagsalikway sa kaluoy samahan og sa iyang hinigugmang anak, pinaagi kaniya kita naluwas, gipasaylo ang atong mga sala. Ang epektibong timaan sa pasaylo sa Dios kanato ana diha sa masakramento sa simbahan. Si San Mateo migamit sa pulong utang. Mahimo kitang utangan gumikan sa tong pagkuhag butang gikan suban nga angay natong pagabayran. O utangan kitag kabubuton tungod sa mga kayuhan nga atong nadawat gikan sa uban. Mahimo sab kitang utangan tungod sa mga kalapasan batok sa uban nga tungod sa paghinulsol gipapas lamang sa gawas ng pagbuot sa nalapasan. Kung nakalapas kita sa usa nga angay natong pasalamatan sama sa atong relasyon sa Dios, ang maong kalapasan labi pang dako nga angay tugbangan sa labi pang lawom nga paghinulsol gikan kanato. Tinuod gayud ang panultihon nga ang mga balaan lamang ang may tinuod nga kasinatian sa dili masukod nga utang nato sa Dios tungod sa atong mga sala. Sila may tinuod nga kasinatian sa sala tungod usab sa ilang kasinatian sa walay sukod nga pasaylo samahan, din ang atong utang sa kalapasan na usab nga utang sa dili maasoy nga pasalamat. Ang pagpasaylo naglangkob dili lamang sa pagkuha sa kaligot-got batok sa nakasala o sa dili pagpanimalus. Dili gani paghikalimot lamang sa sala nga nabuhat, kun dili naghulugan kini sa pagluwas sa makasasala.
Paglingkawas kaniya sa tanang obligasyon, paghiuli sa naguba nga relasyon. Nining atong kultura nga personal, sagad malisod kini nga tumanon. Apan kitang mga Pinoy, humok nga mahinuklog sa lawom ug bugat nga hagit sa pag-ampo ni Kristo didto sa krus. Amahan, pasaylua sila kay wala masayad sa ilang gibuhat. Lucas Kapitulo 23, versikulo 34. Si San Esteban, ang unang martir, sunod sa kang Kristo mituaw, ayaw Ginoo ipahamtang kining sala a bato kanila. Buhat Kapitulo 7, versikulo 60. Kitang tanan, gitawag ni Kristo sa paghigugma bisan sa atong mga kaaway. Ang akong sugumao, higugmaa ang inyong mga kaaway, iampo ang mga naggukod kaninyo. Kini magmatuod nga kamo, mga anak sa inyong langit ng amahan. Mateo Kapitulo 5, versikulo 44 hangtod 45. Pag maluluyon, sama nga ang inyong amahan, maluluyon. Lucas Kapitulo 6, versikulo 36. Tingali mas labi pang lisod sa Pinoy ang pagpangayog pasaylo, ang positibong bahin sa pakigiuli o sa kalipay sa paghibalik, madali nga dawaton sa atong kultura. Apan ang pag-ila og sayop og pagpangayog pasaylo niini daw dili madawat sa kadaghanan. Ang gibalik-balik nga tambag sa Ginoo angay nga makatandog kanato. Kinsa kadtong magpahitaas ipaubos, apan kadtong magpaubos ipataas. Mateo Kapitulo 23, versikulo 12, Lucas Kapitulo 14, versikulo 11, Lucas Kapitulo 18, versikulo 14. Ang pagpaubos alang kang Kristo nagkulugan sa kamaturan. Dili ang sayop nga nagduko-duko o magpakunhod sa kaugalingon, kung dili usa ka kamatuoran nga naglingkawas, makaluwas. Sa kaulihian, wala na'y makaikya sa pagpaubos o muila kita sa atong pagkamakasasala o pailuhon kita sa Dios unya sa paghukom tagsa-tagsa kanato. Ang mga pulong ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Mahinungdanon nga makasabot kita sa kulugan niining pangayua. Ang pulong ingon, murang nagpasabot nga muuna kitag pasaylo ug unya gantihan kita sa Dios sa iyang pasaylo. Dili kini mahimo sanglit sa atong kaugalingon, dili kita makapasaylo sa uban, kung dili tinabangan sa grasya. Ang Dios dili maulahi kanato, ang iyang grasya kanunay gayong naguna. O ikaduha, ang pulong ingon, mahimong sabton nga wala kitay katungod sa pagpangayog pasaylo kung wala pa kita makapasaylo sa uban. Tinuod kini, apan mawagtang ang kalugan sa gasa sa pasaylo kung isipon kini nga katungod og dili kini makapatin-aw ngano nga ang pasaylo sa Dios nalambigit mangyud sa atong pagpasaylo sa uban. Ang sambingay ni Kristo may tungod sa ulipon nga wala magpasaylo, makahatag ka na tugyawi sa hustong panabot. Bisan naluoy ang agalon sa ulipon nga nangayog pasaylo sa iyang dakong utang, wala gid siya mapasaylo. Hinunua, bunga kini siyang mini nga pagpakiluoy. Kaysa diha nga ang iyang isig kaulipon, nangayog pasaylo sa gamay niyang utang, nagdumili siya paghatag nini. Busa wala gyud niya masinati ang gasa sa pasaylo, iya man lang gilinla ang iyang agalon. Sa pagkasayad sa agalon sa nahitabo, iyang gitugyan ang walay kaluoyng ulipon ngadto sa matagsilot, sanglit wala magad siya mapasaylo sukad pa sa sinugdanan. Mateo Kapitulo 18, versikulo 21. Ang sambingay nagdala og tulo ka mahinungdanong kamaturan. Una, nga ang pagpasaylo sa Dios naguna sa atong pagpasaylo. Ikaduha, nga ang tawhanong pagpasaylo nanukadiha sa gugma sa Dios alang kanato og siyang pagpasaylo sa atong mga sala. Kita makapasaylo sa uban tungod kay gipasaylo man kita pag-una sa Dios. Ikatulo, nga ang pagpasaylo sa Dios matuman lamang dinhi kanato kung ato kining dawaton ug himuon nga kabahin sa atong pakiglambigit sa uban. Ang mapasayloong kaluoy sa Dios dili gyud makadulot sa atong kasing-kasing hangtod nga moila kita sa atong pagkamakasasala og mahinangpon nga mudawat sa pasaylo sa Dios. Makakaplag kusog ug lamdag sa pagpasaylo niadtong nakasala kanato. Ang pagpasaylo ay sa usag-usa, labihan ka mahinungdanon nga si Jesus mihimo ni ining kinahanglanon alang sa tinuod nga pagsimba sing amahan. Inigdala mog halad sa altar og nahinumdum ka nga nasilo kanimo ang imong igsuon, ibilin ang imong halad sa altar.
Adtua pag-una ang imong suon og pakigiuli kaniya, unya balik og ihalad ang imong gasa. Mateo Kapitulo 5, versikulo 23 hangtod 24, Kapitulo 6, versikulo 14 hangtod 15, Marcos Kapitulo 11, versikulo 25. Nasayad kita nga ang kaluoy sa Dios walay sukod o walay utlanan. Si Kristo mitubag kang Pedro sa pangutana kung makapila ba kita magpasaylo. Dili sa makapito lamang, kunili kapituan kapito. Mateo Kapitulo 18, versikulo 22. Sa ato pa, walay utlanan. Si San Pablo midason kanato, pag minaayo kamo sa usag-usa, maluluyon o magpasaylo ay sama nga ang Diyos mi pasaylo kaninyo diha ni Kristo. Episo Kapitulo 4, versikulo 32. Tataw ang panawagan. Ang bugtong paagi nga kita makatubag mao ang pagdawat sa pasaylo samahan, uban sa anak, pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Kaya ang panaghiusa sa Santissima Trinidad, mao ang panukarang kagikanan ug lagda sa kamatudan sa tanan natong kalambigitan. Kining panaghiusa gipuy-an pinaagi sa nabanhaw nga Kristo diha sa Espiritu og na sinati nato diha sa pag-ampo, ilabi na diha sa Eucharistikanhong kasalugan. Bulahan ang maluluyon, nagkatakdo pag-ayo sa gasa sa Espiritu nga tambag. Ang pagpangayog pasaylo sa mga sala, nagpasidaan sa tinuod nga kasinatiang Kristiyano sa sala. Pinasikan sa may gugmaong relasyon sa kaugalingon ngadto sa Dios pinagi ni Kristo. Naglangkob kini sa pagtahod sa gasa sa kinabuhi, sa pagkalalakig babae, sexuality og sa kamaturan, og sa pagpangandoy nga ayuhon kita ni Kristo diha sa mga sakramento sa pakigiuli og paghilog. Ang tanan nagsandig diha sa panukarang lig-ong pagtuo sa malimahong magbubuhat kinsa nagsaad sa pagluwas kanato gikan sa pagkahulog. Ang mga pulong dili mo kami itugyan sa panulay. Kining pangayua nagkumbuya sa katapusan ingog usa, kay sila nagpunting sa kinayukan sa atong pagkamakasasala. Katarungan nga kita nangayog pasaylo diha gisundag pangayo, kay kita na sayod giunsa nato pagkahulog sa sala tungod sa mga panulay o sa gahom sa dotan o sa magdadaot. Diha sa mga pulong dili mo kami itugyan sa panulay. Kita nagampo nga ang Dios mo iway kanato sa pagsunod o pagtugyan kanato sa panulay. Ang maong pangayo nagsunod sa pahimangno ni Kristo ngadto sa iyang mga tinun-an didto sa tanaman. Pagbantay kamo nga dili kamo mahulog sa panulay. Ang Espiritu andam apan ang kinaiyahuyang. Mateo Kapitulo 26, versikulo 41. Ang Dios dili gid buot nga kita malinla, kundi malingkawa sa tentasyon. Ang atong pangayo di ay nagagikan sa pagsampit sa Espiritu, sa pag-ila ug sa paghukom. Duha ka butang ang angay sutaon. Ang una, ang kalainan sa pagsulay o ang panulay. Si San Pablo misulat nga angay kitang magpasigarbot sa ato mga pagsulay, kasakit, sanglit ang kasakit, mamungag paglahutay ug ang paglahutay bertud nga lig-on. Roma Kapitulo 5, versikulo 3 hangtod 5. Ang panulay sa iyang bahin mao ang paglinla sa dotan, pagdanhi sa pagpakasala ug sa kamatayon. Si Santiago nagsulat bahin niini. Ang Dios dili manulay kambisang kinsa, hinunua ang pagbira og panlinla sa iyang kaugalingong kailibgon nanulay sa tao. Kung ang kailibgon manamkon, mahimugso ang sala o sa diha nga ang sala muhingkod, kini mamungag kamatayon. Santiago Kapitulo 1, versikulo 13 hangtod 15. Ang ikaduhang mahinudanong sutaunon mao ang gipanulay ug ang pag-uyon sa panulay. Nasad kita nga ang panulay kabahin sa atong tawhanong kahimtang. Si Kristo mismo gipanulay. Mateo Kapitulo 4, versikulo 1 hangtod 11. Kini nagpasabot nga wala diha sa panulay ang sala. Ana hinuon ang gawas ng pag-uyon sa panulay. Dinhi nagkinahanglan kitag hinabang sa Espiritu Santo aron pag-ila og pagsuta sa bakak ug linla sa panulay. Sa gawas murag maayo, nindot tan-awon og madanihon. Henesis Kapitulo 3, versikulo 6, apan sa tinuray ang iyang bunga, pagtibulaag og kamatayon. Ang dili pagsulod sa panulay di ay nag-agad sa hukom sa kasing-kasing. Si Kristo mingon, hain ang imong bahandi
ato asab ang imong kasing-kasing. Walay makalagad sa duha ka agalon, Mateo Kapitulo 6, versikulo 21 ug 24. Dinhi nagkinahanglan kita sinabang sa Espiritu Santo aron madani ang ato mga kasing-kasing ngadto sa maayo. Sanglit nagkinabuhi kita sa Espiritu, sundon ta ang sugyot sa Espiritu. Galacia Kapitulo 5, versikulo 26. Si San Pablo mipasalig kanato nga ang Dios dili mosulay kanato labaw sa atong gahom. Uban sa pagsulay, hatagan ka sa paagi sa paggawas diha, aron ikaw makadaog niana. 1 Corinto Kapitulo 10, versikulo 13. Ang pagdaog batok sa panulay, dili mahimo kung walay pag-ampo, sama sa atong makita diha sa panig-ingnan ni Kristo. Busa si Kristo nang hingusog sa pagbantay sa atong kasing-kasing. Pagbantay kanunay, pagmata kamo. Mateo Kapitulo 13, versikulo 9, versikulo 23, versikulo 33 hangtod 37. Kinahanglan mulahotay kita sa pag-ampo og pag-ampo diha sa Espiritu og pasalamat. Kulusa Kapitulo 4, versikulo 2. Og si San Pedro may pahimatngon. Pagmatngon og pagbantay, ang inyong kaaway ang yawa naghapa sama sa leon nga andam sa pagtukob. Batokin ninyo siya, lig-on sa inyong pagtuo, ang Diyos sa tanang grasya nga nagtawag kaninyo sa iyang tunhayng himaya diha ni Kristo sa mismo ang mag-uli, magdason, maglig-on o magpabarog ni adtong nasakit sa makadyot. 1 Pedro Kapitulo 5, versikulo 8 hangtod 10. Ang mga pulong hinunua luwasa kami sa dautan. Dili kayo mahinungdanon kung ang pulong dautan nagpasabot ba sa kadaot o sa magdadaot nga si Satanas. Naghisut kini dinhi og dautan nga labaw pa sa atong inadlaw mga pagsulay og mga sala sa hunahuna sa pulong og sa buhat. Usa kini kasuliran nga labaw kalahom sa panagsangka tali sa Dios og sa gahom sa dautan. Nining katapusang pangayo nangaliyupo kita nga malingkawas sa katapusang hasmag sa yawa. Si Kristo mismo nag-ampo ngadto sa mahan alang sa iyang mga tinun-an. Wala ako mag-ampo nga kuhaon mo sila gikan nining kalibutana kung dili bantay sila sa magdadaot. 1 Kapitulo 17, versikulo 15. Kini panagsangka batok sa yawa o kang Satanas ang naglinla sa tibok kalibutan. Pinadayag Kapitulo 12, versikulo 9. Nagdala silang kamatayon sa tao gikan pa sa sinugdan. Wala siya magsandig sa kamaturan, wala gid kaniya ang kamaturan. Siya bakakon ug amahan sa tanang bakak. Juan Kapitulo 8, versikulo 44. Ang gilansang sa krus og nabanhaw nga Kristo mibuntog sa prinsipe nining kalibutan. Juan Kapitulo 14, versikulo 30. Apan kining maong kadaugan, wala pa mabutyag sa tanan. Sanglit ang tanang kamugnaan, nagulat pa nga malingkawas sa kadunot og makaambit sa mahimayaong kaluwasan sa mga anak sa Dios. Roma Kapitulo 8, versikulo 19 hangtod 21. Apan si Kristo nagdasig kanato, ayaw kamo kabalaka, ako ang sinugdan ug ang katapusan ug nagbuhi. Makausa ako namatay, apan karon nabuhi, hangtod sa kahangturan. Gibitbit ko ang yawi sa kamatayon og sa kalibutan sa mga patay. Pinadayag Kapitulo 1, versikulo 18. Og busa kita nag-ampo niya ng katapusan og himpit nga kaluwasan nga si Kristo lamang ang makahatag. Dali, Ginoong Hesus. Pinadayag Kapitulo 22, versikulo 20. Sa matag kasulugan sa Eucharistia, gihalad ang atong pag-ampo sa Ginoo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa tanang sala ug maliyo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunobos. Ang mga putli o kasing-kasing linig-on sa gasa sa espiritu sa pagsabot, may tin-aw nga tumong, usa ka bugtong hunahuna o kasinatian sa tuyo nga nagatabang kanila sa paglikay sa panulay. Ang ilang pananaw, dili malubog sa bisan kalibuan ka mga taphaw nga pangagpas, diha sa maway pagtuo sa kinabuhi sa lawas nung kailibgon, sa mga katigayunan o kamatuuran. Busa sila, nalig-on silang pagkatinawag, isip mga tinun-an ni Kristo, sinunod ang mga dagkong mga sugo sa gugma. Kadto mga bulahan,
nga makidaiton nanukad diha sa gasa sa espiritu sa kaalam og sama sa mga putling kasing-kasing nagkinabuhi sa pagkatinubos nga nagabuntog sa mga pagadangatan sa urang pagkahulog sa tao, ang malimbungong ulod sa kasina og kaibog nga naglagpa sa ikasiyam og ikanapulo nga sugo, wala diha kanila. Gani masaligon sila dinhi sa kalibutan tungod kay tataw man ang ilang panglantaw ngadto sa katapusang tumong, ang kinabuhing banhaw uban sa Dios Amahan, sa nabanhawng Anak og sa Espiritu Santo. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Kini maong pag-ampo sa paghimaya sa Dios sa tulo ka imong pangayo, nga ang ngalan sa Dios pagabalaanon, ang iyang gingharian matukod sa yuta ug ang iyang kabubuton matuman. Apan karon gibungat kini sa pulong sa pagsimba og pagpasalamat, ang iyang gamot masubay ngadto sa pag-ampo ni David. Imo o Ginoo ang kalangdon o gahom, harianon kahayag og himaya. Kay ang tanan sa langit og sa yuta imuha, imo Ginoo ang kagamhanan, gibayaw ikaw nga pangulo sa tanan. Unang Kronikas Kapitulo 29 versikulo 11. Apan karon atong gisgutan kining paghimaya diha sa kahayag sa nabanhaw nga manunubos, si Jesu-Kristo. Ang iyang bili ana sa pagtabang kanato sa pagtutok pag-usab ngadto kaniya, kinsa atong giampuan ang Dios atong makagagahom mahigugmaong Amahan. Busa ang gingharian nagpahinumdom kanato sa buhing pagmando niya kanato. Ang gahom nagpatin-aw nga ang atong Amahan wala magmando nga nangalugpoy lamang, kung dili usa ka hilabihan kabuhi, makugihon og personal nga gahom nga nagatiman kanato. Sa katapusan, ang himaya mao ang hiya sa Dios atong Amahan nga labing personal alang kanato, hilabihang makapaisa, madanagon, dili matukib nga katahom nga misidlak alang kanato diha sa nabanhawng Kristo Jesus pinaagi sa Espiritu Santo. Sa Dios gayud lamang ang himaya.